Breakfast sa morning, sigarilyo o kape, Starbucks kung pwede, tambay lang sa balcony. It's a beautiful life kung chill lang unta. Ang tanang problema ipadaplin lang sa idol, maayong pag-abot, feel at home ug palata sa kung langon nga humot. Pagpilig matimo basta panghugas lagkamot, ug pwestuhi komportable then palata and relax somot. It's a beautiful life kung chill lang unta. Ang tanang problema ipadaplin lang usa. Ay kabala ka basta kuyog lang ta, basta kuyog tang duha. Why blima, it don't matter. Nagluha bata o nagkatawa, basta kuyog lang ta. Why blima. Hashtag blessed, hashtag ay ang pagpasta tagay na best. So di na imong story about life, sige na para tanan magkasabay. Tara na, abasame, galuta ora sa ere. Imagine na, damgoran ni ang importante hinundume.